Oh, mga bay. Timo-timo ra buta. Bahaw ra ko dre. Timo-timo. Ako'y nilatang buos manok ba. Nilatag mayo ang bukog human ako gahapon gi kuan. Ilatan pod kani buos manok lagi dipod. Kalami Pula kayo. Piting. Sus. Sabaw. Grabe. Ang tani. Timot na kayo. Ito na. Sabaw. Dukot to, mas. Yan niya. Yeah. Ang manok ba buo? Ang manok dati kay bukid man. Tanga bay, mahaw. Ya, merinda na pod. Merinda naman ko na eh. Sige na. Uy, pumahaw ba? Gutom na rin, alas 10 na. Ang ganda naggunas ng Bulacan ba? Lukot. Buat gitu apa ya? Selamat kayo.